Matod pa sa Filipos 2:7. Bisan kung siya Ginoo, gihawasan ni Jesus ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagsagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. What is his name? Gipili sa atong Ginoo nga mataw isip kabus. Jesus. Nagdako usab siya uban sa mga kabus. Sukad siya ang pagkatao hangtod na gayod sa iyang kamatayon, si Jesus nagpakakabos. Aduna gayod siya malumo nga kasing-kasing alang sa uban. Hilabi na gayod sa mga tao nga gisalikway sa katilingban. Come. Gani matud pa ni Jesus, ang tiunay nga paghigugma sa tanang klase sa kabus maoy usa sa mga kondisyon sa atong Ginoo aron kita mahasulod sa langit ug makabaton og kinabuhing dayon. Dinhi sa St. John Paul II Mission Station sa bukid sa Gaas, Balamban, mga kabus nga mga mag-uuma nagtapok aron manimba sulod niining usa ka multi-purpose gym. Sayo sa kadlawon, pipila ka kilometro ang ilang gibagtas aron motambong sa katapusang adlaw sa misa di Gallo. Wa panumbalinga ang katugnaw sa kabuntagon, kay taliwa sa ilang kapobrehon, buot gihapon nilang magpasalamat sa daghang grasya. Ug sama sa kainit sa pagkanta ni choir, mausab ang kainit sa ilang pagdawat sa plano sa Archdiocese sa Sugbo nga himuon na unya sila nga parokya uban sa Kansumuroy, Tungkay, Tabunan ug Sunog, mga bukirang barangay sa lungsod sa Balamban. Ang timetable yun nga akong gitan-aw mao ang mga tao, no nga. Kung andam na gyud ang mga tao nga makabarog na sila isip parokya, simbahan nato diri sa Gaas, mao na sa nang time nga ato sa ning himuon gyud nga parokya. Kay sa matag bisa diri ako gyud silang gi-encourage nga maghimamatay sa matag usa. Unya ang ilang una-una nga dili sad sila kinahanglan nga musimba. Kinahanglan ra sila musimba panahon sa piyesta, kay mao may ilang naandan sa unang panahon. No nga ang pari arion ra sila sa pari o magpiyesta, nya usahay pa gyud og bati ang panahon dili gyud sila maari sa pari. No magkiispi na lang. Unya wa pa sad sila maanad nga mutabang sa simbahan bisag sa unsang pamaagi sa kwarta o sa ilahabang panahon. No muna nga sige gyud encourage nga moapil sa ato ang parokya. Taliwa sa maong paningkamot, ang mga mulupyo nakitaan na og kadasig sa pagpalambo sa ilang pagtuo. Og bisan sa ilang kapobrehon, sila mitabang sa misyon sa simbahan. Ang isugdan ni namo, kami nabugwal, bangag sa yuta, naghakot sa mga halublak, pagkakita sa mga tao nga tinud-an na igidiay nga maghimo og kanang kapilya, didto na usab mitampo ang mga tao. Naiuban miingon nga, padre modunit kog usa ka sako nga simento, padre modunit kog balas, padre modunit ko og sin, ana ba? Nya padre mutabang ko diha ang uban gyud, maluoy gani ko sa uban kay mo absent gyud sa ilang trabaho aron lang makatabang no sa ato ang kapilya. Muna nga nahuman gyud ta ang kapilya bisan sa hinay-hinay. Noon kuwangan pa naron wala pay kisame, pero at least naana gid mi matawag na mo nga balay gud puloy-anan sa ato ang simbahan dinhi sa Gaas ba. Ang suporta nga iyang nadawat sa komunidad naghatag og kadasig kang Father Bernie aron mas mosilbi pa gayon sa mga mulupyo sa barangay. Mga layo og hilit gidapit iyang gilibot aron mamisahan ug mahimamat ang tanang mulupyo. O kung ang kainit sa pagdawat nining maong misa taliwa sa kabugnaw sa kabuntagon maoy basihan, mga isunod atong isunod ang edad ko, ihalad ko. Daw nagkabot na gayon sa mga taga-Gaas ang panaghiusa alang sa katolikong simbahan nga maoy ilang kadangpan.